na nasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Hello? Sarah. Naman, ito bagya? Sarah, hello, sorry. Hello, Sarah, sorry kayo. Shit, di mo piolo. Wag kay ayo. Paminawa ko. Wag ko'y angay paminaw ni mo. I'm sorry, dugay na human ang meeting. Nag-dinner namin ni Robin. Unsa? Hello, Sarah. Sarah? Hello? Hello? Ang sabay? Okay. Nag-dinner na kuno sila? Sila? Siko ba niya? Sila kunong Robin? Oh, si Ruben? Katong first runner-up? Tingali. O kumon, porbida niya, unsad? Pulihan ka lang dayon? Tingali. Uya, unsadan? Padayon dito? Atong sisin? Sige. Padayon na ta. Sige, padayon ta. Asa na mas piolo? Ay, nalipang ko tayo nag-asa siya. Hala, nag-LQ mo? Sobra pa si LQ. Nga naman. Maglagot yun ko. Basta dili mo tuman og oras nga among sabot. Karang laki nga dili gani mo tuman. Nagpasabot na nga dili jud kasaligan. Mao ba, Robin? Mao gid na. Laki nga dili gani mo tuman nagsaad. Baka ko na sila. Mao gyud. Pero ako dili jud ko bakakon sa. Obserbahan akong imong kabuotan. Oh, yes. Yes, Sarah. Thank you. Biyaan sa tamo ha. Adto sa ko sa cosmetics, ha? Maadto sa ko kadiyot. Excuse me. Sige, padayon lang Risa. Sa kabag-o sa inyong relasyon, dili na siya muto magsabot. Mao gyud, Robin. Taong may baruganan. Ay, wala tayo kanila ka, Ma'am Imelda? Gipaabot na ko katong piolo. Ay, may isugo ka? No? Wa ko isugo. Nga nung manugo man ko niya, nga dili man siya nako sulugoon, Unya, ganong nagapaabot ka man niya? tungod kay gusto ko siyang sudyaan. Salan? Sa unsa man, ma'am? Wa niya tumanang yang gisaad sa akong anak nga si Sarah. Nga moapa siya nga tukang Sarah sa mall. Until now, wa moabot. Uy, masama? Mao gayud. Hinungdan nga akong gipaabot kay labhan ko siya kasaba. Ma'am Imelda, sutaa una o kung sa hinungdan sad ma? Basig dunay po'y bukat ang katarungan si Piolo nga nung wapon makatunga og sayo. No. Dili niya papaaboto ng akong anak. Si kinsa man siyang magpapaabot ni Sarah, ha? Siyalan magod, uyab magkaala sila. Uyab, nga way hinungdan. Ay, sagdi na lang og walay hinungdan. Ang importante nga dili mahimong bana sa imong anak. Lucy. Asan to po kita? Mo diretso lang ta dito sa ilang hangout. Okay, tara. Absento ato Starbucks. Basin og, yun na, si Risa bay. Uy, naatuod siya. Hala, mo ba pag-abot ninyo? Oris, dugay magong nahuman ang meeting? Hala, gisapot naman to si Sarah, uy. Kakita ka niya? Kami mo'y nagkuyog diri, nagduwag bowling. Dayo, nag-dinner. Si Robin ang nikasto. Mao bang? Asa sila? Tuwa sila sa lemongrass ay. Giam-aman man to ni Robin si Sarah. Ay, patay. Wa na ba? Scratch mo lang, maano ka na.
na lang tingali, Risa. Makasamok mi nila. Asam ta ni. Ngaon lang ta. May pa. Ato na lang, uy. Ato na lang mo dito ka, uy. Ayaw, Risa. Bye, food court lang ta, food court. Okay, Marisa. Kung hatagan lang ko ni mong kahigayunan, Sarah. Promise, you will never regret. Robin, Yes, Sarah. Makagarantiya ko ni mo. I am so honest person. Kung unsa may akong isulti, ako din ang tumanan. Dili parehas ni Piolo nga baka ako king dako. just give me the chance, Robin, okay? Okay. No problem. Thank you. Sarah, Ang akong kamot, iimo magulang gigunitan. I love you. Buhi ilang akong kamot, Robin. Hope and pray. Buhi ilang akong kamot. Sorry. Kay nahuman naman mo kaon, akong suggestion, no? Aduan na lang to si Sarah. Kay basig mo sa mutog kasuko. Mo sa mutog kasuko ni mo ba kung dili ka magpakita niya. Mayo ka ha, Risa? Para to ba? Ito ato. Sige. Ato na ko. Bilin lang mi diri si Buloy, ha? Sige. Okay. Ato na ko. Diyaw na mo. Sige. Palihar ka itong personal na tagbaw ka. Ay, aggressive na ba kaayo si Robin kang Sarah? No ba? O lagi. Patabang ko siya na ako kung iyang maangkon si Sarah. Tabangan sila ni mo. Wa, uy. Bahala siya, uy. Iyan na lang diskarte kung sa uy. Bili mo, Riz. Serba na mo. Murag banding kay Sarah, no? Ay, yes. Tinuod yun. Kaobserbar sa dae kaniya. Pero, Loy, may ipangutana lang ko pa. Sama na. Nakapangutana lagi si Sarah na ako kung bayot ba si Piolo. Oh, what? Naara sila. Bahala na. Doon na ako. Hey, Sarah. Uy, naalagi ka? Oh, sorry. Dukeng nauman ang meeting. Silabot na ko. Robin, ihatod ko. Muli na ko. Okay, Sarah. Tana, Robin. Excuse, Piolo. Adto na mi. Shit ni mo, Piolo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!